Hala no? February na misulat no? Doon na February 14. Paano masabi? Dugay-dugay na biya kulang ka daro. Ako ni nga yung asawa kong daro ko yung lawa na. Mang! Oh, saman. Dali, ragod. Saman po. Ako istorya ba? Saman. Nang lingkod sa. A few moments later. Mang, Saman. sa ganito bulan ron mang. January. Sa pizza, 30 siguro. 30 ugma, 31. Sunod ugma, Sa uno. February 1. Oh, February 1. February 1. So, sugod og February 1, 14 days ko mag-exercise. Bola lang yan. Oh, ano ba? Exercise man ka. Dalam ko yung pangandaman. Pangandaman. Saan klaseng pangandaman? Ano mga, kabala na ka kay Happy February ba yan? Baliw ka yata eh. February. Basig lahi na imuhang February ha? Mag-exercise naman ko. Exercise. Saan exercise po? Kanang ana-ana nga exercise gani oh. Ikaw ba po nag-exercise? Gago! Kuyawan, magpaplano nag-exercise eh. Kuya Juan nga. Kabalo ba ka nga muna ako mga Hokage moves exercise? O ganit mo exercise. Makabugha. Bugha yun ang adlaw na. Grabe po ka. Buga. Kasi bugang adlaw mo na. Sa di plano di ang nimo. Anong February 14 ba? Ano di? Usa mo din na po February 14. Kabalo yun biyaga nga 8 rounders ko. Unya, okay lang. Cheers ka. Sabi na anak. Ano? Kuhan ba? Sige na good. Ay, kabalo na ka sa pasabot nimo. Ang gani. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Hoy, buyog. Para masayod ka, kanang adlawan na ako'y bisita, anak. Minsan ko nang bisita na. Basig nakalimot ka na, nagkalendar meeting ta. Nya? Kami na anak. Dili, pwede. Naipuntahan dira, oh. Ang ko nang pultahan. So, ano naman puntahan? Pahipit na imo. Oh God, please no! 1 hour later. No, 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 no.